fire and steel. Ang leon nga nag-ugong, batiyag sa tibuok nasud. Gikan sa dalan sa Davao hangtud sa halls of power. Nagbarog ka nga walay kahadlok sa imong finest hour. Tatay Digong, ang garbo sa katawhan. Nag-atubang ka sa mga lobo nga walay taguan. Samtang ang uban miyukbo sa gahom sa langyaw. Gibayaw nimo ang atong bandera sa tungang gabi. Mabuhay si tatay, mabuhay ang matuod, Rodrigo Roa Duterte, atong bayani karon. Ang Duterte flame magpadayon nga mo dagabok sa Baguio ug sa kalayo. Among kantahon kini. Mabuhay, mabuhay. Gihinluan nimo ang eskinitas, diin miturok ang kangit-ngit. Mihatag og paglaom sa mga nanay, sa mga maisog ug sa pipila. Walay tamis nga pulong, walay bakak nga hawang. Klarong kamatuoran lamang sa ilawom sa Philippine skies. Karon 81, apan ang espiritu batan-on pagihapon. Ang kalayo nagpadayon nga mo dagabok, ang away wala pa mahuman. Bisan ang distansya mo sulay nga mapuo ang imong suga. Ang imong legacy nag-ugong sa kinadulong nga gabi. Mabuhay si tatay, mabuhay ang matuod, Rodrigo Roa Duterte, atong bayani karon. Ang Duterte flame magpadayon nga mo dagabok sa Baguio ug sa kalayo. Among kantahon kini. Mabuhay, mabuhay. Nagbarog kami sa likod nimo sa Baguio ug sa kalayo. Andam ang imong mga sundalo, among iangat kapag ayo. Gitudloan nimo ang nasod nga motindog ug mo kanta. Hingpit nga lider, padagayo ng kampana sa way. Mabuhay si tatay, mabuhay ang matuod, Rodrigo Roa Duterte, atong bayani karon. Happy birthday, among hingpit nga lider. May God keep you strong, dugay pauntay imong kinabuhi. Ang Duterte flame magpadayon nga mo dagabok. Mabuhay, mabuhay, mabuhay si Tatay Digong. 81 years, fire and steel. Ang leon nag-ugong pagihapon, batiyag sa katauhan. Mabuhay si tatay, mabuhay ang matuod.